katagaan ta. Tinadahan na po kong pispan ba? Kuy kuyog pa sika. Da, tagam. Tulak asan. Pawatan mong isda gud. Gaw, unsa may plano nato ron gaw? Mingaw man kaayo rong panahon na. Bitaw po no, mingaw rong panahon na ba? Maayo ani gaw, managa na lang tagaw. Oh, asa ta mga naga karon? Ta, mangita tag katagaan ta. Sige, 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 sige. Ay, kabalaka gaw, makita lagi tag sudan ron. Oh, mo ba? Lagi. Uy, nasa gaw. Tura gaw oh. Nay ano dito? Pispan. Gwapo to dito panagaan pa. Oo, matuod no, na di ay adto na to. Ang galing. Gaw, nakay isda diri gaw. Naa man siguro. Uy, tura, tura. Oh, kana gaw. Hala. Uy, unsa naman ni? Gay, tinadahan na po kong pispan ba? Kuy kuyog pa sika. Di, pangwingwit pa mo ron. Layo mo salo mo ninyo pispan. Surya pa mong duha ha? Karon lang mo. Sige, paningkamot mo ron. Musalo mo rin mo ron ba? Hoy! Oh, no! Pispan ni ha. Da, tagam. Tulak asan. Pawatan mong isda gud. Sige, pangawat pag isda. Gaba ng tiguanga ka. Da, salom ka lagi. Yati, wala pa ko'y kuha, gitulak pa ko. Ano naman to akong igagaw ni sutoy naman tong dagan? Sinsa na gaw. Hinay mo kay kamudagan gaw. Tawa, salo minuon ka. Da, tagam. Pangawat pa mo, dili, dili inyong pispan.